we put science ining mao nga issue, doktora, no? Kung ugaling nga ASF tong dito sa pilar, no? Ang iyang rate sa pagkuyanap ana, doktora, paspas bagyod, threatened ba ang maong mga lungsod nga silingan sa pilar ani, doktora, aron atong ang action nato concentration, ang blocking checkpoint aning mga dapita mo ay tutukan pag-ayo karon. Sa next year sa sakit na labi na kay virus, no, dili lang specific for ASF but even for cholera or unsa pa nga mga virus, sa next year sa virus ama dili man ni siya, labi na sa ASF dili man ni siya madaghangin. So dili nga nakapiligro, ang piligro niya ang tao ang magdala niini. So kung kuwang ang kooperasyon, kuwang ang edukasyon sa tao, dili mo sakripisyo, maniguro ra yung iya ha. Iya yung ipalusot ang iyang baboy, siguro bisan kung mayroon pag mag-quarantine, land-based na manguta. Land-locked, ano, so bisan pag na-quarantine, dili man yun, tanang lugar na i-poste, natapad-tapad ang nagposte, ana, di man na murag, nag-kural, tag-barbed wire, wala man na. So kung iya yung ilusot dito, iagin just kalasangan, iyang ibaklay dito kasang dapita, o ihawon niya, isun niya, bakit niya ilakaw niya dito, magbaklay siya dito sa kalasangan, dadoon niya sa tikas lugar, pwede yun ihapon, sir. So mauna lang yun ang ato akaroon nga, mas gusto na kung sa nga matabangan sa ato ang mga isuon sa media, ang may tungod sa pagkampanya sa kooperasyon nga dili yun, ipagawas ang mga hayop nga dili po ta mamalit o mga karne nga bisagis alanggikan, bubalik ko nga wala mo agi sa meat inspection. E kung mo agi sa meat inspection, buti pasabot na ay meat inspector nga nakikita ni ini, idani sa ihawan, so wala pa siya ihawa, so na-obserbaran before giihaw. Nga pag-ihaw, kung positive ang gani o galing siya sa virus, in type of virus, makita na sa iyahang internal organs. Mm-hmm. Kaya na ay mahitabo na sa sulod. Di man gani makita sa gawas na sa sulod. Mm-hmm. So, kana mga karne, nga itong kanon, nga wala mo agi o meat inspection, mo na itong bandayan. So, dili na to. Kaya na natangkilikin ng mga ingana nga klase sa karne, tungod kay mauna sila ito sibli nga makadaha sa naglain-laing mga klase sa sakit. Doon na ba'y mako kayong farm near Pilar, doktora, nga makaingunta nga kinahanang bantayan yun yung pag-ayo? Naay mga commercial and semi-commercial farms na to. Mm-hmm. Sa binahang dapita, sinabisan sa Pilar, gani mismo na may mga semi-commercial farm, mga buhi-buhi po nga, dagandaghan po, naapod gani sa Gindulman, naapod tayo mga dagko nga namuhi diha. Sa Ubay, naapod. Og sa Alicia, naatay dako kayo nga farm din. Ano, naapod dako nga farm. So, kaning maong mga farm nga, yes, kaning maong mga farm nga itong gimension, doktora, gipanguan na po na sila examples? Example, kinin sa, ito na lang hingalan, sa Alturas. Ang Alturas, naayon nga siya ay regular nga blood surveillance. Nani, kana sila, nana sila kaugalingong recognition for ASF freedom. So naana sila yung test nga gikandak, nakakuha sila ng certification sa bureau. Pinasikat po na sa qualification nga gawas nga na sila sample nga negative, na sila biosecurity. So maupod na ang atong gi-encourage sa atong mga silinganan nga mga owner of farm. Nali diha before di siya nang hitabo diha yung mga meeting na to nga exclusive for commercial and semi-commercial farm. Din gitudloan sila on farm biosecurity. So kung ila tong itininood, ilang gisunod ang maong nakapunan sa maong seminar, I am hoping nga pagkakaroon in place ba ang ilang biosecurity. For Gindulman, for example, nakakuha na tao zero surveillance, regular surveillance na to nga gikandak sa ilahang lungsod. Ang lungsod sa Gindulman, adunan ay siya kaugalingong recognition for ASF freedom. Pagkabot, scientifically, nakuha na itong sample ang maong lugar, negative ang ilang mga baboy. So kung naamang gani makasulod, nagigikan sa gawas na simba ko magdala sa sakit na mauna siya mamahimong source of infection nila. So daghan na, sir, no? So dili lang na ko makitaan kay ang listahan sa mga lungsod nga itong nakuhaan o recognition for ASF status, meaning nakakuha tag enough nga sample, 159 samples nga padala sa laboratory, conference, sa national, nga negative jod. Pero kini karong kaso sa Pilar, kung simba ko, kung siya'y dangatan ani, o niya, hindi na to ni siya makontain sa usalang kalugar, murag mamiligro ta. So maunga, mahangyo, jod me sa tanan, sa kooperasyon, dili lang ta matanaw kung siya'y mga nahitabo lang sa sulod, siya'y makahatag ng guna siya, kahadlok o kakuyong sa katawan, ang ato ang naisakit. O, dili na ito na ilimod, dili kalimod, naisakit, na namamatay. Apan,
kinahanglan lang siya i-contain. Kung ma-contain siya sa maong lugar, ma-contain man yun kung ang tao mo cooperate, kaya sa ako nang gingon, di man mulupad niyong kagawa, di man langoy yung ija-ija. Mm-hmm. So, dili ma-contain siya, dili siya makatikto sa Tibuok. So, as to market sa ato ang mga baboy sa Tibuok po din siya, pagkakaroon sa ato, within sa Bohol, okay na ta, malikya po baboy, mga unog baboy, pero sa akong gingon na, katong baboy nga gikan sa free areas, no, kanang mga baboy nga wala yung suspect na cases. Mm-hmm. So, four pillar, akong balik ko, naana sila issue one, mismo ang lungsod on even the provincial government issued ang executive order na gilimit ang movement, restrict ang movement sa mga lugar nga adunay suspected cases o kasimbako kung adunay makonfirm ang case. So, nga gireinforce ni siya sa municipal LGU na apag-issue ang mayor nga executive order specifically for San Vicente Pilar for restriction sa ilang movement. So, karong panahon na, doktora, nga nag-istorya ta, San Vicente ra ang restricted, why musod, why mugawas? Dili Tibuok Pilar pa? Yes, sir. San Vicente, sir. Mm-hmm. Okay. Kaning maong virus, doktora, musakay ba ni sa sanina sa tao, dili? Musakay, sir, sa mga sanila, sa atong mga sanina, sa atong mga kamot, sa atong mga buhok. Kung dito magbantay to ata dito sa area, maubitaw nga as much as possible, ipod mayong daghang magsusod dito. Kung dili lang yun importante o dito taga dito, eh para lang yun makipusyo, makisuus, makipalita. Mm. So makontento na lang ta sa among report. Aron atong bandayan, human sa mga pipilaka, adlaw, mahibalan doon na siya nga. Kung makonfirm na mag-angay tangkanan sa peligro, or kung makonfirm, pero kung makontain ra siya, bisan gani, simbako kung makonfirm, pero makontain ra sa maong lugar, dili makagawas, ato na lang is continuous quarantine sa area hantod na mag-clearing. Okay. So, given that, doktora, no? Yes, given that, doktora, nga musakay ni sa sanina sa tao, ang baboy ra gi-contain na to dito. Ang mga tag-iya sa baboy, dili gi-contain ba saan? Kaya mulakaw sila ang mga sanina nila, nanapot ang mga virus. Kamu nga may bisita dito, doktora, nanapot ang virus tila sa inyong sanina. Unsa may gihimo na to, ana? Ana, may protocol, sir, for disinfection. May clean o dirty nga procedure. So, ang mga tao dito, sana ang nanamoy si baboy, labi nga itong mga napitong niya baboy, si tagaan mo tagsa-tagsa o mga disinfectant o sprayer. Ah, okay. Hindi man po takaingon, wala man po na sa balaod. Ngayon, tagdi sila kalakon. Hindi regulate ang ilang movement. Hiyang nyo sila, hindi maglakaw-lakaw, pero di yun ato sila pwedeng pugnan, hindi makagawas. Hindi man yun siya sakit nga masapod sa tao. So nga ito, nga mag-ini sila, parong, wala naman po ng ilang mga baboy, maumang bitaw to yung rason, nga nga, kinhanglang mahipos yun ang mga baboy sa lugar nga naa ang sakit. Kaya aron, wala ba yung murag production sa kagaw tungod kay nalubong naman. Ang ibuwak lang karon, ga thorough disinfection every day, mag-disinfect ang pagbalay sa iyang pagtungod. Unya, mag-spray sila sa ilang mga gamit, tuay, tagsa-tagsa ka sprayer o disinfectant nga among yatag sa. So pagkakaroon ang purok size Barangay San Vicente, maoray zero baboy ang purok size, pero the rest of San Vicente, naapay mga baboy? Yes, sir. Pero katong naay mga baboy sa duol, mga kanang layo ra, basta layo ra sa area, naapay mga baboy. Pero katong dito yun sa katong lugar nga na igano, kinood, wala na baboy, sir. Okay, doktora, naminaw na to ang mga bulanon karon na, doktora, no? Nagtanaw pa sa to ang live broadcast, doktora, basin og duna pa kay ihatag nila nga mensahe ni ining panahon karon nga suspected ang Barangay San Vicente Pilar of ESF ug unsa gyoy angay buhaton sa atong mga bulanon, doktora Bing Lapis. Ngayong buntag sa tanan, no, ubos sa provincial government of Bohol ang ato ang ESF task force nihimo na sa mga lakang aron masuhit, ma-investigate o mahimo ang impacto nga diagnosis sa maong hitabo dito sa San Vicente Pilar. So, base sa mga actions nga gihimo sa provincial government, agreed and recommended by the task force, karon ang San Vicente purok size. Aduna na yung mga gipanghimo ng mga action. No? So, kita, ang ako lang hangyo sa mga mamuhi ay o baboy, sa ato ang mga kauban nga mamalitay, mga negosyante o baboy, mahangyo ko nga sa tanan, mag-amping ta, mga municipal ASF task force, mulihok ta, ato ang tanawon unsay mahimo sa atong lugar para masiguro nga dili ta masudlan sa bisan unsa nga infection kun unsa man ganing kini.
So una sa tanan kung maka himo ta katong giingon ako nga dili man siguro necessary tanan mag checkpoint, pero kung duol mo sa lugar pwede mag checkpoint no aron i-check ninyo ang mga musulod nga mga baboy sa kunang giingon sa ganina no musulod og mong gawas nga ba musulod yung nga baboy specifically. So siguro dili lang pud ta mag palabi sa atong gibati nga makakos na lang hinoon pud ta og panic sa tanan. So klaro kaayo peroxize San Vicente ang dunay sakit sa naming kamot ang gobyerno nga makontain kini sa maong lugar. O ang paagi sa pag-contain, dili unta makagawas ang mga baboy diring gapita mientras nga naa pa sa quarantine period. O aron masiguro ni, dili po ta mamalit ang mga baboy gikan diring gapita. Kaya ang dili po ta, di po ma-encourage nga magawas. Kaya isang pag magawas sila, wak po'y mapalit, di mang gihapon, no? Una mo gani makagawas, una po pong makonfiscate, di. Dili nagipo gihapon sila. Pero ako lang klaroon ang mga tao, baya po sa peroxize San Vicente mga buutan nun po na sayon po di ka-istorya nakasabot po sa sitwasyon. So ato lang nga tabangan na to ni nga sitwasyon tabang tagampuan ni niya. Mubalik ko sa tong kampanya ang naitabo sa San Vicente usaka pili kumon nga panghitabo labi na kay bukid kayo no murag naglisod ng libo gani ming anong naigo to ditong kinabukiran ang kayo. So balik-balik sa atong pahinomdom idili lagi na to ang pagpasulo diri sa Bohol sa mga produktong baboy, mga buhing baboy nga gikan sa affected nga area. Apan subo kayo nga ipahibaw ninyo nga hantud karon si gigihapon tag confiscation sa mga produktong baboy hilabi na kana mga processed foods, no? Daghan gihapon kaayo musulod sa atong ipangismagol ninyo nga mga processed meat. So unsa pa man gyud atong gihuwat nga nahambad jud tag daghang kaso ihon ani matalantar ta pirme mahadlok ta. Inumdumi baya 48,000 kabulanon ang namuhi og baboy. So kung maluoy ta sa ato mga kaigsuunan nga mawad aga panginabuhian, mutabang ta, dili ta mo palit ana mga produkto nga gikan sa laing lugar labi na sa mga apektadong lugar. Ano god makontento ra gud sa atong baboy, pwede man gud ta maghupa magsigsaron tag ato. Dili lang sa gid ta, dugay na gyud namo nang hangyo, dugay hangyo sa gobyerno. Maunta mo tabang ta. So manghinaot ko nga ni ining maong lessons learned na to ani mga panahon nga naay mga crisis nga naay mga sakit-sakit. Magmatlong ta no, naot nga mo gamay-gamay ang ato ang confiscation sa mga pantala na to. Magkita na to kung naminaw ba yun mo or kung mo cooperate ba yun mo o kung ipangga ba yun ninyo ang Bohol. So tabangan yun na to. Manghinaot lang niya, ikan karong mga adlaw ah. Mo gamay-gamay na in taon ang atong confiscation no. Kaya basin na po mahadlok mo ano yung panghitabo ah. So balik ko ang giingon ni Governor, let us not panic. Dili ta magkuan nga malisang ta tungod kay gihimo sa tanan sa gobyerno nga makontain dito lang sa maong lugar na dili makagawas. Ang pag-contain ni ini na kinanglan sa tabang sa tanan. So maadyong buntag. Salamat kayo, Doktora Bing Lapis, o mayong buntag ganimo. IATF, inyong alagad ta forever. Ang ato ang otoridad mga kaigsoonan na naghimo na sa angay nga himuon no, while waiting for the result sa maong testing. Blood testing sa maong nangamatay ng mga baboy dito sa Puroxize, Barangay San Vicente, lungsod sa Pilar, mga kaigsunan, diin matod pa. Unom ka mga tagiyahan o baboy, ang sunod-sunod o kamatay ang ilang mga anay. Dunay anay nga buntis, dunay anay nga nagpasuso, nga nangamatay mga kaigsunan ang ilahang mga baboy dito. No? Mao nga ang ditong dapita karon na gi-contain mga kaigsunan sa otoridad, nga unta, wa nagyoy baboy makasod o gawas sa maong mga Barangay San Vicente. Atong kamustahan ang tibuok lungsod sa Pilar, mga kaigsunan, o kung sa hulagway dito karon, kabahin ni ining maong reported suspected case of ESF sa Barangay San Vicente. Sa atong linya, mga kaigsunan, atong mahinabi karon ang ato ang okay. Ang atong update nga mayor dito, mga kaigsunan, Mayor Robelson Paho. Mayor, may buntag. May buntag, sir. Hey, yeah, yes, Mayor. Tips Bolye, sir po, Mayor. Atong isgutan karon na, Mayor, no, ang ESF, suspected nga ESF, diha sa Barangay San Vicente, Mayor, no, sa imuhang lungsod. Mayor, ang Barangay San Vicente, pira na ka kilometro from your munisipyo?